Bakaw ba nato ang gitahasang Municipal Sports Coordinator sa Sumilao, Bukidnon nga nagdala sa ilang munisipalidad nga mabutang sa kaduhang pwesto sa overall ranking sa palarong panlalawigan ni aging 2019. Ug arong maambit usab iyang programa sa konseho, makauban nato karon si Councilor Jim Baula. Councilor Jim, karon na sobra na sa usa ka tuig ang pandemya, ang mga sports activities gihold una. Isip amahan sa sports sa Sumilao, unsa ang inyong gihimong proyekto aron dili maundang ang physical activities sa mga atleta? Yes, Secretary Martin, isa na katuig kapin ang atong pag-undang sa sports sa munisipyo sa Sumilao. Unlike sa mga niaging tuig nga ang Sumilao daghan kayo achievements o accomplishments sa bahin sa sports. Isa ini ang pag-second overall sa palarong panlalawigan sa Bukidnon atong 2009 ug nakakuha sa kita og silver medal sa palarong pambansa also in 2009. Pero pagkapot sa 2020 hangtod karon iundang pa nato ang atong mga sports activities sa munisipyo kay tungod lagi ani atong pandemyang COVID-19. Ang atong gihimo karon na Secretary Martin, nag-apot-apot kita og mga jumping rope sa mga student athletes sa atong kabarangayan o naghatag sa kita og mga information materials nga nakabutang diha nga pwede sila na mag-exercise diha lamang sa ilang balay gamit ang mga butang nga diha gyapon makita sa ilang kabalayan sama sa bangko, hagdan, dingding ug uban pa. Gitap nato ang SK, ang barangay officials, kapilang DepEd para magadto sa barangay, maghatag sa mga skipping rope o mag-demonstrate kung saan pag-exercise na naalamang sa balay. Kay nagatuo kita nga bisan sa pandemya, kinahanglan magpadayon ang mga physical activity sa atong mga kabataan. Atong hisgutan ang inyong konseho nagpasa og ordinansa nga pwedeng mohatag og grace period sa pagbayad sa buwis o bill sa tubig ang mga gagmay nga negosyante sa inyong munisipalidad. Pwede ba nimo i-detalye ang proseso ani imong gipasa? Yes, Secretary Martin, isip municipal councilor diya sa atong munisipyo, naghimong kita mga balaod nun alang makatabang sa atong katawhan sa panahon sa pandemya. Duha ka ordinansa ang atong nahimo. Una, Ordinance number 6, 2020. Kining ordinance nagaingon nga ang mga negosyante kung wala pa sila kapasidad nga mobayad sa ilang business tax, pwede kanin nila dili sa mobayad nga walay surcharge o penalties. Ang ikaduha, Secretary Martin, Ordinance number 7, 2020, nagaingon nga ang mga konsumante sa tubig sa Sumilao Waterworks kung wala pa kapasidad mobayad, pwede gyapon nga dili sa sila mabayad, na sila mabayad kung na sila kapasidad. Kay kabalo kita sa panahon sa pandemya, lisod kayo ang panginabuhi, lisod ng negosyo, ang trabaho. So, kana Secretary Martin, ang duha ka ordinansa, nagatuwa ko nga nakatabang sa atong mga katawhan. O dugang niya na, Secretary Martin, isip konsehal din sa atong munisipyo, na personal kita nga nagsuroy-suroy sa atong mga kabarangayan para manghatag sa mga ayuda sa mga katawan, labi na kayo sa frontliners. Kay sa panahon sa pandemya, katupag yung pagsugod, ang mga tauhan, dili sila sigurado unsay mahitabo sa ilang kaugmaon kay tungod aning pandemya. Kita sa gobyerno, nagpakita kita nga mutabang, andam kita mutabang sa panahon sa ingani nga mga sitwasyon, Sec Martin. Councilor Jim, among gipakita ang Alalom Falls o Kablumina. Excited po ang ato mga viewers o listeners maglaag sa inyong munisipalidad. Abli na ba ang inyong tourism site sa mga gustong mobisita? Yes, Secretary Martin. Daghang kitag mga tourism sites, masuluyan din sa atong munisipyo sa Sumilao. Pero pagkakaroon, medyo gilimitan nato ang mga tao nga mo anhi dinhi sa atong tourism sites. Pero ang Alalom Falls open kini siya, Secretary Martin. Alalom Falls maura ni ang falls nga
dili na ka kinahanglan mag-hike, dili na ka kinahanglan mo saka sa bukid para imo kini maabot. Along the highway lang kini siya. Naa kini siya located sa border sa munisipyo sa Sumilao ug sa Impasugong. Ang imong mensahe o pahinumdom, Councilor Jim, sa mga residente o sa mga gustong mulaag sa Sumilao? Sa panahon sa pandemya, magpadayon lang tao magbantay sa kining atong COVID-19. Hinautong ta nga mag-observe sa atong COVID protocol sama sa hugas sa atong kamot, pag-wear of face mask o social distancing. Ang munisipyo sa Sumilao mo ay pinaka-gamay nga munisipyo sa probinsya sa Bukidnon. Pero kaming mga katawan, dako ang among kasing-kasing na mudawat kaninyo.